Ang Dios mahimaya sa iyahang pulong nining kabuntagon karon ug salamat sa Ginoo nga nining maong Domingo maka padayon kita sa buluhaton pagsimba pagdayeg sa iyang ngalan ug atong giampo nga ang pulong sa Dios makadulot gayud sa matag kasing-kasing ang matag kasing-kasing makab-ot nining maong pagsaysay sa pulong sa Ginoo sa atong pagpadayon karon sa unang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica. Aniya na kita sa kapitulo 5, ang katapusang kapitulo nining maong sulat ni Apostol Pablo ug atong isgutan karon ang unang 15 ka mga bersikulo sa 1 Tesalonica kapitulo 5. Ug atong ipadayon pag-ampo sa Ginoo nga ang mga kasing-kasing nato tanan mahimong kasing-kasing tabunok nga madutlan gayud moturok ang pulong sa Dios ug atong mailhan si Ginoong Hesus unsa kadako iyang gugma kanimo ug kanako nga samtang kita mga makasasala pa siya nagpakatawo nga labing kabos sa pasungan hangtod pag-abot niya og sobra 30 anyos kapin. Nagpakamatay po siya sa krus sa Kalbaryo aron pagtubos sa imong kasalanan, sa akong kasalanan. Ug atong iampo sa Ginoo nga ang pulong sa Dios maoy muaghat sa atong mga pagtuo kinasing-kasing wala kay laing tuhuan nga personal nga Dios ug manluluwas. Tuhuan nga namatay gilubong ug nabanhaw aron pagtubos kanimo kundi si Ginoong Hesus lamang. Atong basahon ang 1 Tesalonica, Kapitulo 5, 1 abot sa 15. Apan mahitungod sa mga panahon ug mga pitsa, mga igsuon, kamo wala na magkinahanglan nga pagasulatan pa. Kay kamo nasayod na pag-ayong ang adlaw sa Ginoo, moabot unya sama sa kawatan, sa kagabhion. Sa diha nga ang mga tawo magkanayon, aniya ang kalinaw ug kasiguruhan, sa kalit moabot kanila ang pagkalaglag maingon sa pagbati sa kasakitan nga moabot sa babae nga tali-anak ug sila dili makaityas. Pan mga igsuon kamo wala diha sa kangitngit nga tungod ni ana pagaikalitan kamo sa pag-abot sa maong adlaw maingon sa kawatan. Kay kamong tanan mga anak sa kahayag ug mga anak sa adlaw kita dili iya sa kagabion o sa kangitngit. Busa dili kita magpangatulog ingon sa gibuhat sa uban hinunua managtukaw kita ug magmahusay sa una-una kay silang nga mga nagakatulog nangatulog sa kagabhion ug sila nga mga nagakahubog nangahubog sa kagabhion. Apan maingon nga kita iya man sa adlaw magmahusay kita sa una-una ug magsulog kita sa kutamaya nga mao ang pagtuo ug paghigugma ug sa salukot nga mao ang paglaom sa kaluwasan. Kay kita wala itagana sa Dios alang sa kapungot hinunua aron sa pagkab-ot sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga namatay alang kanato aron nga bisan magatukaw kita o magakatulog kita mabuhi uban kaniya. Busa pag dinasigay kamo ang usa sa usa ug pag linig-unay kamo ang usa sa usa ingon sa inyong ginabuhat karon. Apan mga muyo kami kaninyo mga igsuon nga unta inyong pasidunggan sila nga mga nagapangabudlay diha kaninyo ug nagapangulo kaninyo diha sa Ginoo ug nagatambag kaninyo ug uban sa gugma pakamahala ninyo sila pag-ayo tungod sa ilang buhat. Magdinaitay kamo tali sa inyong kaugalingon ug tambagan namo kamo mga igsuon nga inyong maymayan ang mga bagdoy, inyong dasigon ang mga nawad-an sa paglaom, inyong tabangan ang mga mahuyang, magmapailubon kamo kanilang tanan. Matnguni nga wala kaninyo'y magabalos og dautan sa dautan. Hinunua tinguhaan ninyo sa kanunay ang pagbuhat ug maayo ang usa ngadto sa usa ug sa tanan. Magampo kita.
o pagkagamhanan sa imong pulong o Dios, o pagkamadasigon sa imong pagsulat ni Apostol Pablo sa imong paggiya kaniya. O salamat sa imong pulong nga hangtod karon mao'y kalanon sa among kalag espiritu. Salamat nga imong pulong mao'y naggiya kanamo sa kahayag ug among iampo o Dios nga sa matag kadungog namo sa imong pulong, sa among pagbasa, sa among pagpatalingog, sa among pagpaminaw niini. Magapadayon pagtubo ang among pagtuo ug pagdawat kanimo, Ginoong Hesus. Nga ikaw lamang ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundi pinaagi kanimo. Atagi kami og ginasingkasing nga pagtuo, pagsalig kanimo, Ginoong Hesus. Ikaw namatay gilubong na banhaw aron pagtubos sa among mga kasalanan. Ug kung makita nimo ang tinuoray nga pagtuo sa among isig kasingkasing, ikaw nagasaad og kinabuhing dayon. Ug among mga pag-ampo nga ang mga gisulat dinhi gitambag ni Apostol Pablo. Among dawaton nga malipayon, among dawaton nga madaugon sa ngalan lamang ni Kristo Jesus. Amen. Aniya kita sa katapusang kapitulo sa sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica. Ug salamat nga wala gyud muundang ang Ginoo sa pagdasig sa iyang mga katawhan. Halos sa ato nang nahibawan, halos kada kapitulo niining unang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica gihisgot sa kalit nga pagsakgaw, pagbayaw ni Ginoong Hesus. Ang iyang kalit nga pagtungha diha sa kapanganuran nagbulat sa mga tinuod nga mga magtutuo. Ug makadasig kaayo kanato nga aniya kita sa daghang mga kaguliyang, mga katalagman bisan sa ato karong paghisgot sa pulong sa Dios na ining adlaw. Daghang mga kagubot nagpadayon sa lain-laing dapit sa mga kanasuran, ilabi na sa tungang silangan, ana ang hulga sa mga nasod nga gustong mo makig-asdan sa nasod sa Israel. Ana ang mga kaguliyang, ana ang mga kagubot ug gakahinam kita nga bisan ining mga panahuna pagkabulahan nimo ug nako nga ang ikaduhang pag-abot, ang hinanaling ang pag-abot ni Kristo Jesus, dakog posibilidad sa atong henerasyon ang pagsakgaw, ang pagbayaw ug sa matag adlaw nga mulabay atong makit-an nga mas taliabot ang mga katumanan sa mga gipangbasa nato dinhi sa pulong sa Dios. Ug pag-abot unya sa pagsakgaw, pagbayaw, mga igsuon, magsunod-sunod na ang mga panghitabo nini hangtod nga i-establishar na unya ni Ginoong Hesus ang iyahang usa ka libo katuig nga paghari human sa mangilngig nga 7 ka tuig nga kasakitan. Apan sa di pa na moabot ang Dios kanunay nagahulat kanimo ug kanako nga magpaluwas kita, magpatubos, tuhuan nato sa kinasingkasing ang gihimo ni Ginoong Hesukristo dito sa krus sa Kalbaryo ug andam kita niya nang adlaw sa Ginoo nga mo'y atong nabasa ug mo'y atong hisgutan niining higayunan karon. Sugod sa bersikulo 1, apan mahitungod sa mga panahon ug mga pitsa, mga igsuon kamo wala na magkinahanglan nga pagasulatan pa kay kamo nasayod na pag-ayo nga ang adlaw sa Ginoo moabot raw niya sama sa kawatan sa kagabion. Dili matag-an ang pag-abot sa Dios. Ang kanunay ipahinumdum sa Ginoo nato mag-andam ang atong mga kasing-kasing. Ang pagsukod sa mga oras nato dinhi sa yuta pinaagi sa segundo, minuto, oras, adlaw, bulan, katuigan, apan giyon dinhi nga ang pag-abot sa adlaw sa Ginoo moabot raw niya sama sa kawatan sa kagabion. Unsa man kining adlaw sa Ginoo?
Ang adlaw sa Ginoo para sa matuod nga mga luwas usa ka adlaw sa kalipay. Tungod kay may uban man kita kaniya. Magaulat siya kanato diya sa panganod siyang pagsakgaw. Apan kung imong makit-an bisan sa daang kasabutan ang paghisgot sa adlaw sa Ginoo nagapasabot usab og mga paghukom ni adtong walay pagrespetar sa Dios. Paghukom ni adtong kanunay nagsalikway sa iyahang kaluwasan nga gitanyag. Matag adlaw nga mulabay sa imong kinabuhi. Wala usiki sa Dios. Ang imong giginhawa libre, ang adlaw nga misilang libre. Ang pangutana, nakapasalamat ka ba sa Ginoo karong adlaw nga buhi ka ba? Nahinumdum ka ba sa Ginoo nga utang nimo ang imong kinabuhi niya? Wala ikay naangkon nining kalibutan na igsoon. Walay naangkon ka nining kalibutan nga dili gipahulam o hinatag sa Ginoo. Ang imong kinabuhi, imong hinulaman gikan sa Ginoo. Ang imong asawa, ang imong mga anak, imong trabaho puro na gipahulam sa Ginoo. Ug walay makapugong sa Dios kanus-an niya kana bawion. Pansalamat nga sa wala pa mo abot ang adlaw sa Dios sa makakalit sa pagtungha sa usa ka kawatan nga dili gyud mananghid kung mangawat sa imong panimalay o bisan unsa. Kanunay nagahatag og higayon ng Dios nga ikaw makaila kaniya nga personal nga Dios ug manuluwas. Hinaot kahinan nimo og panahon ang Ginoo sa imong pagpahuway, sa imong pagkadungog sa pulong sa Dios, mamalandong ka sa imong kasing-kasing. Ginoo, giunsa man ako pagdumala ang akong kinabuhi. Giusikan ba nako ang akong kinabuhi, Ginoo? Nagpasalamat ba ako kanimo karong adlaw nga ako buhi pa? Nagpasalamat ba ako kanimo karong adlaw nga ako nakapamahaw pa? Nagpasalamat ba ako kanimo karong adlaw nga ako ginhawa pa? Mga igsoon, tanan nimo nga nadawat, utang nimo kana sa Dios. Ug ang Dios gusto nga mahinumdum ka kaniya diha sa kinasing-kasing pagpasalamat. Labaw sa tanan, ayaw pangandak sa imong kinabuhi. Dili ikaw maoy tag-iya sa imong kinabuhi. Ihatag sa Dios ang imong karon, ihatag sa Dios ang imong kaghapon, ihatag sa Dios ang imong ugma. Mupadayon kita sa bersikulo 3 sa diha ang mga tao magakanayon ania ang kalinaw ug kasiguruhan sa kalit moabot kanila ang pagkalaglag maingon sa pagbati sa kasakit nga moabot sa babae nga talianak ug sila dili makaikyas. Ang adlaw sa Dios nga magasugod diha sa pagsakgaw sa iyahang pagkuha sa mga matuod nga linuwas sa kalit lamang moabot siya diha sa kapanganuran. Ato ka nang gihatagag patinaw sa miaging simana sa atong pagtanaw sa Kapitulo 4 sa 1 Tesalonica, versikulo 13 abot sa 18. Ilabi na gyud katong versikulo 17 nga kun maabtan ka sa Dios sa iyang pagsakgaw, pagbayaw nga buhi ka pa sa takulahaw lamang, masuluban ka sa imong madaugon nga lawas o mahibalag nimo siya kauban sa ubang mga matuod nga mga linuwas nga mag-abot kamo diha sa iyang presensya, diha sa kapanganuran ug mahiuban kita kaniya diha sa gingharian sa langit. Apan sa mga maabtan ni anang panahona nga dili matuod nga luwas atong makit-an dinhi, moabot kanila ang pagkalaglag maingon sa pagbati sa kasakit nga moabot sa babae nga talianak ug sila dili makaikyas. Ayaw pagtuig suon nga tanan nimong pagpasakit sa Dios, sa tanan nimong panamastama sa Dios, sa tanan nimong nga pagdaog-daog sa Dios, abi nimong ikaw mao ang magbuot sa imong kinabuhi, gatuo ka nga makaikyas ka. Ang tao nga mahiuban man gani sa Ginoo, moy adto sa linaw nga kalayo, dili mahimo nga dili mohibalag sa matuod buhi nga Dios. Siya nga moabot nga mohukom sa mga buhi ug sa mga patay. Ug kana gitugyan ni Ginoong Hesukristo. Ug salamat nga si Ginoong Hesukristo sa iyahang takulahaw nga pag-abot sa dili pa siya mohukom sa mga buhi ug sa mga patay.
kanunay niyang gihatagan ang tao kahigayunan nga makaila kaniya nga personal nga Dios o manluluwas. Kumusta man ang imong kahimtang karon igsoon, kumusta man ang imong sitwasyon, duula sa Ginoong Hesukristo sa kinasingkasing sa dili pa moabot ang maong adlaw, ang kakalit sa iyang pag-abot sama sa usa ka kawatan, kinahanglan nga diha sa imong himutangan aduna kay tinuod nga pagtuo, pagsalig kaniya nga siya namatay gilubong na banhaw aron pagtubos kaniya. Aduna kay mapadayonon o kinasingkasing nga paghinulsol sa imong mga kasalanan. Aduna kay kinasingkasing nga pagsangpit sa Espiritu Santo, isip maoy naghimo sa imong lawas nga templo. Ayaw undang sa pagsampit, o Espiritu Santo, pag-uha ang akong kinabuhi. Ipadayag ang siyam kabunga sa balaang Espiritu sa akong kinabuhi, nga mao ang batasan ni Kristo Jesus. Ipakita ang pagka-Kristiyano nako, ipakita ang pagka-Kristohano nako, ipakita ang nagatubo nga gugma nako kanimo o Dios ug ngadto sa akong isig katawo. Apan kamo mga igsuon, kamo wala diha sa kangit-ngit nga tungod ni ana pagahikalitan kamo sa pag-abot sa maong adlaw maingon sa kawatan. Hinaot ikaw mao kana igsuon. Hinaot kining bersikulo 4 sa 1 Tesalonica 5 na itabo ni sa atong kinabuhi. Nga dili ikaw makalitan sa iyang hinanali nga pag-abot. Nga duna kitay kahinam sa iyang pagsakgaw, sa iyang pagbayaw niya kanato. Ug ang labing manindot nga himuon sa usa ka matuod nga luwas samtang nagpaabot kita sa iyang pagsakgaw, pagbayaw, mao ang pagpadayon sa buluhaton nga iyang gibilin kanimo kanako. Kung makitaan sa mga katawhan sa imong palibot nga nagatubo ka sa gugma sa Dios. Kung makitaan sa mga katawhan sa imong palibot nga nagatubo ka sa gugma sa imong isig katawo. Aduna sila'y kauhaw, aduna sila'y kaibog, unsa may sikreto anang tawana, unsa may sikreto anang lalakiha, unsa may sikreto anang babayhana nga bisan luyo sa mga kaguliang o kagubot sa panahon, anaaman kaniya ang kalinaw, ang gugma sa Dios. Mao kana atong iampo nga mapasundaya kanunay sa atong kinabuhi igsoon. Mao kana ang bunga sa Espiritu Santo, ang siyang kabunga sa Espiritu Santo nga gidetalye diha sa Galacia 5:22 o 23. Hinaot mao kani ang makit-an sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi. Matag adlaw, bulahan ang gisaad sa Dios, ang gihangyo sa Dios, ang sugot sa Dios kanimo nga kinahanglan ikaw mahimong asin ug kahayag niining kalibutan. Nga tungod kanimo mas daghan ang makaila kaniya nga personal nga Dios ug manluluwas. Nga tungod sa imong pagsangyaw, pagsaysay sa pulong sa Dios, dili lamang sa pulong, dili lamang sa imong mga pag-ampo, dili lamang sa imong pagbasa sa iyang pulong, kundi makit-an gayud sa imong kinabuhi. Tungod kay dunay mga daghang mga tao karon sa atong palibot nga wala gani nagbasa sa Biblia. Hinaot mabasa nila si Kristo sa imong kinabuhi. Hinaot ikaw ang buhing sulat sa Dios para sa mga katawhan sa imong palibot. Ug hinaot nga ang imong kanunay nga pagkadungog sa pulong sa Dios mas mupatubo sa imong pagtuo ug mahatod kanimo sa mas lig-on pa ug personal nga relasyon ni Kristo Jesus. Kung matuod kang magtotoo, pagkaanindot, iningingon sa versikulo 5, kay kamong tanan, mga anak sa kahayag ug mga anak sa adlaw, kita dili iya sa kagabion o kangitnit. Ninumduman nato nga si Ginoong Hesus sa Juan kapitulo 8, Juan kapitulo 9, kanunay nagapahinumdum, nagaangkon nga siya mao ang kahayag sa kalibutan. Ang maglakaw uban kaniya dili mapandol, dili maglakaw sa kangitnit. Ang kaluwasan gihulagway sa pulong sa Dios sama sa kahayag, sama sa adlaw, mahayag, maanindot nga kaugmaon. Ang pagkalayo usab sa Dios gihulagway sa pulong sa Dios sama sa kangitngit, sama sa kamatayon ug kuyaw kaayo
kung ikaw ana pa sa kagabion usa ka ngitngit. Hinaot nga sa imong pagkadungog nining maong wali, maong pagsaysay sa pulong sa Dios, ang kahayag ni Kristo moabot sa imong kasing-kasing. Ug salamat nga daghang mga katawhan sa kalibutan karon, maayog mga pananaw, maayog makakita sa kahayag sa adlaw, kahayag sa bulan, apan mga buta sa espirituhanon nga mga buta. Hinaot nga ikaw ako dili laman maayo og pananaw sa mga physical nga mga butang sa tibok universo, sa kaanindot sa kabuhatan sa Dios, kundi sa espirituhanon nga bahin ikaw ako nakakita usab sa matuod nga kahayag. Nakita nato si Ginoong Hesus nga mao ang kahayag sa kalibutan. Kung matuod ka nga luwas sama sa gisaysay ni Ginoong Hesus diha sa wali sa bungtod sa Mateo 5:14 hangtod sa 16, isip asin, isip kahayag kung makitaan sa mga katawhan sa imong palibot ang imong kinabuhi, ang imong mga maayong buhat, muday gyud sila sa imong amahan nga ana sa langit. Ug mao ka natong iampo sa Ginoo. Ginood, dili ako perfecto, usa ako ka makasasala nga nagpatubos kanimo. Ginoo, ginulsulan ko ang akong kasalanan, pero Ginoo kung matuod ka nga nagapuyo sa akong lawas o Espiritu Santo, ipakita ang kinabuhi ni Kristo sa akong kinabuhi sa mao ka na ang kanunay natong ipangamuyo ug ihangyo sa Dios nga ikaw ako mahimong buhi nga mga sulat, buhi nga mga ehemplo, buhi nga mga masundog sa uban nga makita nila si Kristo sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Busa dili kita magpangatulog ingon sa ginabuhat sa uban, hinunua managtukaw kita ug magmahusay sa unahuna. Lain nga buluhaton sa matuod nga luwas kung ikaw ana sa kahayag, kung tinuod ka nga luwas, tinuod nga magtutuo, mo resulta gyud kini sa imong maayong binuhatan. Dili magapangatulog. Tanawa ang kapanahunan igsuon. Kung dunay panahon nga mas muinit pa kita, mas mo palabaw pa kita sa atong gugma, sa atong pagpangalagad, sa atong pagsilbi sa matuod nga Dios o matuod nga tao, sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona ug ang duhang persona nga mao si Ginoong Hesus, matuod nga Dios ug matuod nga tao. Mao kini ang atong iampo. Ginoo, mas gamita ako nining panahon na, nining talitapos nga mga adlaw, nining nahibilin nga pipila na lang kagutlo, pila na lang ka segundo sa imong kalit nga pagbayaw, sa imong kalit nga pagsakaw, ayaw undang paggamit sa akong kinabuhi, Ginoo, nga kung makitaan ka, Ginoo, sa akong kinabuhi, sa akong huna-huna, sa akong gipanulti, sa akong gipangbuhat, Ginoo, nga magsugod sa akong huna-huna ang akong gugma, ang akong pagpangalagad, akong pagserbisyo, diya kanimo og mubuhagay kini sa mga katawhan sa akong palibot. Kay sila nga mga nagakatulog, nangatulog sa kagabion, ug sila nga mga nagakahubog, nangahubog sa kagabion. Sama nga ang daghang mga krimen, mga igsuon, daghang mga nga paghimo sa kabubuton sa Dios, pagsupak sa kabubuton sa Dios nang hitabo sa kagabion, mausab ang unagway dinhi sa mga walay matuod nga kaluwasan. Kanunay ngit-ngit ang kinabuhi. Mao nga gikinahanglan nato ang kahayag sa Dios. Sa matag pag-ampo nimo sa usa ka paryente, sa usa ka minahal sa kinabuhi nga wala pa sa Ginoo, ayaw inundang ang pag-ampo kanila. Ayaw iundang ang pag-ampo nga dunay oportunidad nga sila makadungog sa pulong sa Dios. Ayaw iundang ang pag-ampo nga dunay oportunidad nga dunay mga mensahero nga ipadala ang Dios sa imong mga paryente bisan asa silang lugara sa tanang suok sa kalibutan, tungod kay ang mga katawhan sa Dios ang nausab sa tanang suok sa kalibutan.
Ayaw undangi ang pag-ampo kanila mga igsoon. Ug kung tagaan kag oportunidad sa Ginoo, ayaw balibari. Magpagamit ka. Sama ni Pablo ni Sila sa Buhat 16, sama ni Nicodemo sa Juan Kapitulo 3, sama sa babaeng Samarianhon sa Juan Kapitulo 4. Ang usa ka matuod nga pagpakigsuod, pakighibalag ni Ginoong Hesus, kung matuod ka nga luwas, dili mahimo nga dili ka mangandoy sa kaluwasan usab sa uban. So siya ang imong kinabuhi kung giuhaw ka ba nga daghan pang maluwas sa uban. Daghang maluwas sa imong mga kaparyentihan. Ayaw undang pagdasig sa imong mga kahigalaan diha sa Facebook, diha sa YouTube, diha sa Twitter. Ang social media hilabihan kadaghan nga makabot nining panahon. Gamita ang social media paghimaya sa Dios. Ayaw undang pagpahibalo sa imong mga kaparyentihan, sa imong mga kahigalaan, kung saan gihimo sa Dios sa imong kinabuhi. Salamat nga ang Ginoo wala magkulang sa iyang kamaayo. Bisan kining wali sa pulong sa Dios. Hilabihan kadaghan nga pagwali sa pulong sa Dios. Matag adlaw. Wala magkulang ang Dios bisan ining paghitabo sa coronavirus. Wala magkulang ang Dios pagsabwag sa iyang pulong sa tibuok universo, sa tibuok kalibutan. Ug matingala lang unya kita tungod kay hilabihan kadaghan ang oportunidad sa tao nga maluwas. Hilabihan kadaghan ang oportunidad sa tao nga makadungog sa pagwali sa pulong sa Dios. Ilabi na niining kapanahunan nga daghan kitag panahon nga magpundo sa atong isig ka panimalay. Inaot nga daghan kitang mapukaw nga mga nangatulog, daghan kitang masuginlan sa kamatuoran nga dili maghubog-hubog sa mga butang sa kalibutan nga makahubog, dili sa mga ilimnon kundi magpahubog kita, magpapuno kita sa Espiritu Santo nga atong kinabuhi, atong mga tumong atong ipadumala gayud sa Dios. Apan maingon nga kita iya man sa adlaw magmahusay kita sa una-una ug magsulob kita sa kutamaya nga mao ang pagtuo ug paghigugma ug sa salukot nga mao ang paglaom sa kaluwasan. Kining mga taming, kining mga kutamaya, kining mga galamiton sa usa ka kasundalo diha sa pakigubat di yatagan kini ni Apostol Pablo og mas detalye nga pagsaysay sa Efeso Kapitulo 6 sugod sa bersikulo 10 hangtod sa pagtapos. Apan gipainomduman kita nga atong isulog kanunay ang atong tanan nga armadura, tanan nga mga hinagiban nga gihatag sa Dios kanato, depensibo man o opensibo sa gingharian sa kangitngit, atong isulog sa kanunay. May nomdom kita nga bisan sa usa sa mga libro sa daang kasabutan, ang libro ni Nehemias, sa dihang nagpadayon sila pagtukod sa paril sa Jerusalem ni anang panahon. Nagpakita unsa ka importante ang usa nilang kamot nagadala sa pala, sa palita, sa pagdala, sa paghimo og paril, pero ang pikas kamot nagakupot usab og espada. Nagakupot usab og taming, nagakupot og bangkaw, nagakupot sa mga hinagiban. Ug mao kana ang atong himuon mga igsoon. Dili nato hubuon ang tanang armadura sa Dios. Ug atong iampo, Ginoo, matag oportunidad gamita ako tungod kay hilabihan kakuyaw kining talitapos nga mga gutlo, talitapos nga mga minuto sa atong pakigubat sa puwersa sa kangitngit. Ug ang pulong lamang sa Dios mga igsoon, ang pagpabili niini ug ang pagkamailampuon maori angay natong hinumduman o gamiton sa kinasingkasing. Ato pang
ipalalom ang atong gugma sa pulong sa Dios. Ato pang ipalalom ang atong pagsabot, pagtuon sa pulong sa Dios. Ug ato pang ipalalom ang atong pagpangalagad sa Dios. Kay kita wala itagana sa Dios alang sa kapungot, hinunua aron sa pagkabot sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. O pagkanindot sa pasalig sa Dios. Kung matuod ka nga luwas, andam ka sa pagsakgaw, andam ka sa pagbayaw, nagpasalig ang pulong sa Dios nga dili ka mahiapil sa pito ka tuig nga kasakitan. Pagkanindot nga dili ang Antikristo ang imong mahibalag diha sa gipadayag kapitulo 13, kung dili si Kristo gayud ang imong manluluwas, ang imong Dios. Kung matuod ka nga luwas diha sa imong nahimutangan, wa kay laing gisaligan o gituhuan nga namatay gilubong nabanhaw ng pagtubos kanimo. Ang una nimong makitaan sa pagbayaw, pagsakgaw, mao ang panagway sa imong manluluwas, sa imong Dios nga si Kristo Jesus. Sama sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesus, 2000 na katuig milabay sa dihang nagduda si Tomas sa pagkakita niya sa nabanhaw nga Dios. Usa ka semana ang milabay, nahugno si Tomas. Miluhod, mihapa ug miingon, Ginoo ko ug Dios ko. Ug mao kanay atong gihulat igsuon nga kita mismo makakita sa buhi nga Dios, nga kita mismo muhapa sa iyang tiilan ug musinggi, muampo, Ginoo ko ug Dios ko. Mao kana ang labing mahinamon nga adlaw nga imong gipaabot, akong gipaabot. Ug maangkon lamang nato ang matuod nga kalipay sa paghimamat, pagpakiguban ni Kristo Jesus, kung diha sa imong kasing-kasing karon tinuuray ang imong pagtuo, pagsalig nga siya lamang ang namatay gilubong nabanhaw aron pagtubos kanimo kanako. Isinsiro gayud igsuon ang imong pagtuo ug pagsalig ni Ginoong Hesus nga personal nga Dios ug manluluwas. Usiki ang panahon. Tungod kay kada adlaw nga mulabay nagakaduol ang iyang pagbalik. Kay kita wala itagana sa Dios alang sa kapungot, hinunua aron sa pagkabot sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga namatay alang kanato aron nga bisan magatukaw kita o magakatulog kita mabuhi uban kaniya o pagkamalipayon nimo igsoon. Buhi ka man o patay nga maabtan sa Ginoo, buhi kita sa iyang presensya. O pagkanindot tungod kay ang Dios mao ang Dios nga buhi, ang imong gialagaran nga Dios. Matuod nga Dios, matuod nga tao, siya mao ang Dios sa kaniadto, sa karon ug sa ugma ug sa umaabot. Siya ang Dios sa eternidad nga miagi ug siya ang Dios sa eternidad nga umaabot pa. Ug siya lamang ang Dios nga makapasalig kanimo. Ang tanan nga mutuo kang Kristo Jesus, mingon siya sa Juan 3:16, ang tanan nga mutuo mosalig kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhi dayon. Pagkagamhanan, pagkamaayo nining mao nga buhi nga Dios nga bisan siya nga namatay alang kanato, nagatambag kanato nga dili kita magakatulog, dili kita magluya-luya kundi magatukaw, magapangandam tungod kay kita buhi diha kaniya. Busa pag dinasigay kamo ang usa sa usa ug maglinig-unay kamo ang usa sa usa ingon sa inyong ginabuhat karon. Salamat nga atong mga kaigsuonan ang unang nakadawat nining maong sulat ni Apostol Pablo ang mga taga Tesalonica, 2000 na katuig ang milabay. Ilang gihatag ang ilang kinabuhi. Luyo sa mga pagdagma, luyo sa mga kasakitan. Bisan gani sa hulga sa kamatayon, wa gyud sila muundang paglinig-unay, wa gyud sila muundang paglinipayay, wa gyud sila muundang pagdinasigay. Ug ang labing dakong
pagdasig nga gihimo sa Dios kanila kaniadto hangtod sa atong panahon karon, mao ra gyud ang pagdasig nga sa takulahaw moabot siya. Ang pagbayaw, ang pagsahgaw, ang katumanan sa pulong sa Dios, ang kinabuhing dayon, mao kana ang labing dakong pagdasig sa Dios nga iyang gibilin kanimo o kanako igsuon. Busa kuptig yun sa tinuoray, kuptig yun sa hugtanay ang pulong sa Dios tungod kay tumanon gyud kana sa Dios ang iyahang saad. Ug ang resulta dili lamang kay ang pagpreparar sa imong kinabuhi, kundi ang paghinumdum kanunay nga ikaw ana sa kahayag. Gusto ipahinumdum sa pulong sa Dios karon, pahinumdumi imong kaugalingon nga ang iyahang pag-abot sama kakalit sa kawatan. Ang pagsakgaw, ang pagbayaw sama sa kakalit sa pagtungha sa kakawatan. Preparaha ang imong kinabuhi, siguruha nga anaa ka sa kahayag. Ug kun anaa ka sa kahayag, anaa ka sa matuod nga kaluwasan, ipaggamit pagyud sa Ginoo ang imong kinabuhi. Diha sa pagpreparar o diha sa pagpahibalo sa uban may tungod sa iyahang hinanalig nga pag-abot. Ug himua kining mga praktikal nga mga tambag usab, no? Kining sugod sa bersikulo 12, dunay mga praktikal nga pagtambag nga gidugang si Apostol Pablo. Mingon siya dinhi, apan mga muyo kami kaninyo mga igsuon nga unta inyong pasidunggan sila nga mga nagpangabudlay diha kaninyo ug na nagpangulo kaninyo diha sa Ginoo ug nagtambag kaninyo. Hinumdumi sa imong mga pag-ampo sama sa gitambag ni Apostol Pablo, ayaw kalimti ang mga pastor nga gigamit sa Ginoo nga nagtudlo kanimo sa pulong sa Dios. Hinumdumi ang mga ansyano, hinumdumi ang mga diakonos, hinumdumi ang imong espirituhanon nga mga ginikanan nga nagpatubo nimo diha sa pulong sa Dios. Gihimo kani sa mga taga Tesalonica, nila ni Pablo, nila ni Silvanos, nila ni Silas, ni Timoteo, uban pang mga kaubanan ni Apostol Pablo. Doon na kabay mga pastor nga gigamit sa Dios nga mong patubo kanimo sa espirituhanon nga mga butang. Doon na kabay espirituhanon nga mga ginikanan nga imong hinumduman karon, hinumdumi sila sa imong mga pag-ampo. Bisag anaa sila sa halayo. Hinumdumi sila sa imong pagpangamuyo sa Ginoo. Nga hatagan gihapon o kaepektibo ang ilang mga buluhaton. Ug ako usab gipahinumduman sa Ginoo nining kabuntagon nga ako usang hinumduman ang akong espirituhanon nga amahan sa dihang giluwas ako sa Ginoo sa Hunyo 29, 1986 sa dihang gidawat ko siya ang akong personal nga Dios ug manuluwas ang gigamit sa Ginoo mao si Dodoy Kial, ang atong kanhi sa Dumaguete nga OIC Mayor. O siya gigamit sa Ginoo nga usas ako mga espirituhanon nga ginikanan. May numdum ako ni Pastor Tim Tapang, may numdum ako ni Pastor Dan Finfra. Daghang mga Pastor Jim Davis, Trip Kimball. Daghang mga pastor nga gigamit sa Ginoo nga ikaw anaa na karon sa imong espirituhanon nga nahimutangan. Hinumdumi sila sa imong mga pag-ampo. Pasalamati ang Dios sa mga nagtambag nimo, nagpangabudlay kanimo diha sa guluhaton sa Dios. Ug uban sa gugma pakamahala ninyo sila pag-ayo tungod sa ilang buhat. Magginaitay kamo tali sa inyong kaugalingon. O daghang mga magtutudlo gigamit sa Ginoo. Bisan gani ang mga local nga mga pastors, pasalamati ninyo. Hinumduman nato adunay mga local pastors. Salamat kita sa Ginoo ni
Pastor Joseph Jo. Salamat kita sa Ginoo nga dunay mga Pilipinhon nga mga pastors nga gigamit sa Ginoo para sa imong kaluwasan, sa imong espirituhanon nga pagtubo. Salamat nga dunay mga nagsunod usab nga mga pastor sa mga lakang nato diha sa Ginoo. Salamat nga daghan ng mga batan-on nga mga pastor karon. Mapasalamatan ako sa Ginoo ni Pastor Emmanuel de Heresco Jr. Salamat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Daghang buluhaton sa Dios nga gipadayon sa mga pastor usab nga gigamit sa Ginoo. Salamat nga sa mga pastor nga nagbulig kanimo. May numdum pa ako ni Pastor Andrew Scribner, may numdum ako ni Pastor Cyril Dinoy. Iapil mga igsuon sa inyong mga paghampo. Daghan kaayong mga katawhan sa Dios. Ayaw kalimti ang mga nagbudlay kanimo. Ug pagkaanindot nga bisan pa sa akong pagtubo, may numdum ako ni Pastor Ernesto Gargar ug sa uban pang mga kaigsuonan nga usahay dili na mahinumduman apan ang Dios na sayod sa ilang mga kinabuhi. Iapil sila igsuon sa inyong mga paghampo. Ug uban sa gugma pakamahalan ninyo sila pag-ayo tungod sa ilang buhat. Magdinaitay kamo tali sa inyong kaugalingon ug tambagan namo kamo mga igsuon nga inyong maymayan ang mga bagdoy, inyong dasigon ang mga nawad-an sa paglaom, inyong tabangan ang mga mahuyang, magmapailubon kamo kanilang tanan. Importante kayo mga igsuon ang pagpabilin nga mainampuon. Kung dunay mga oportunidad nga makapanambag ka, makasugilon ka, makakabot ka nining mga tawhanan, dasiga. Tungod kay nining panahon karon nga anaa kita sa mga kakuyaw, anaa sa krisis, anaa sa daghang mga kagulian, daghan usab ang nawad-an ug paglaom. So, kaya unda nga ang sangyaw sa pulong sa Dios. Walay labing makadasig, walay labing makahatag ug kahapsay sa panghuna-huna o kinabuhi kundi ang pulong sa Dios ra gyud. Mao man gani nga bisan ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Tesalonica, ang labing gigamit sa Dios nga muhatag kanato og paglaom ug kadaugan sa iyang pag-abot unya ang pagsagaw, pagbayaw, mao ra gyud na ang kamatuoran nga himuon yun kini ni Kristo Jesus. Ang pagsakgaw, pagbayaw sa iyahang pangasawunon o kung diha sa imong nahimutangan, wa kay laing gituhuan nga namatay, gilubong, nabanhaw, ron pagtubos kanimo. Apil ka sa pagsakgaw, apil ka sa pagbayaw, ug mipasalig ang pulong sa Dios nga dili ka mahiapil sa pito ka tuig nga kasakitan, dili ka mahiapil sa kapungot sa Dios nga gitagana niya atong magapadayon gayud pagsalikway ug pagpanamastamas kaniya. Tapuson nato kini sa bersikulo 15, matnguni nga wala kaninyo'y magabalos og dautan sa dautan. Hinunuat tinguhaan ninyo sa kanunay ang pagbuhat ug maayo, ang usa ngadto sa usa ug sa tanan. Ug wa kitay laing ehemplo ini igsuon ang paghimo ug maayo bisan sa mga naghimo kanatog dautan, maura gyud si Ginoong Hesus. Bisan pa ang tanang katawhan sa Dios sugod sa daang kasabutan hangtod sa bag-ong kasabutan, adunay mga kinabuhi nga gihatagan gyud og pinasahi nga paghisgot sa pulong sa Dios. Ang ilang pagtuo, ang ilahang pagkinabuhi ug ang Hebreo kapitulo 11, daghan kaayong mga katawhan sa Dios nga gihisgutan nga mga ehemplo sa pagtuo, ehemplo sa
manggibuhaton alang sa himaya sa Dios. Dili sila perfecto sama kanimo o kanako, pero perfecto ang manluluwas sa usag-usa kanila ug nagatubo ang ilang pagtuo, ilang gugma ug pagserbisyo sa maong buhi nga Dios. Ug ginaot nga ang kanunay nato nga pagsangyaw, pagsaysay, paghatag nining mensahe sa nga sentro gyud sa krus ni Kristo ug sa iyaha unyang hinanali nga pag-abot diha sa pagsakgaw, pagbayaw, maoy mupadayon, hatag kanimo ug kadaugan hangtod sa iyang pagbalik. Daghang salamat ug mag-usa kita sa pag-ampo nga buhi kita nianang panahona uban sa atong mga minahal sa kinabuhi. Nga kita mao ang henerasyon nga iyang maabtan nga buhi sa iyang pagbayaw, sa iyang pagsakgaw. Tanang dungog, himaya ug pasalamat atong iuli kang Kristo Jesus ang atong hinanali ug hapit na muabot nga pamanhunon.